Sa atong unang pagbasa, gahisgot si San Pablo og duha ka klase sa magtotoo naay magtotoo nga makahimo na pagkaon o gahi nga pagkaon, naa say magtotoo nga gatas pa ang ipakaon. Mao ni ang level sa atong pagtuo. Mura sad ni siya og atong lawas ba ang pagtuo. Mag-anam siya kahingkod nya naa say uban nga lulid ra gyud. Di gyud mo hingkod, no? Nga mao na gitawag nato og mga sa may tawag ana kanang dili gyud mo matured ba? Kanang mongoloid ang sa tawag ana, kanang mura bitag di gyud makuha ang ilang kabuot, di gyud mo hingkod, di sa gyud nimo matudluan kay mura ra gyud sila bata. Duna say uban ingon ana, gitawag na siya incapacity. Na karon sa kinabuhi ni Kristo, gipakita niya dinhi sa kalibutan unsa di ay ang pagtuo, unsay mahimo sa pagtuo ug unsay himuon sa mga taong magtotoo. Ang una niyang gipakita nga magsige gyud lakaw-lakaw sa tibuok kalibutan. Mao na ang iya gyung misyon, ingon siya, "Adtuon nako ang tanang dapit kay ako silang sangyawan." Ang misyon pod niya sa iyang mga apostoles isa, panglakaw mo sa tibuok kalibutan. Kalibutan gyud ang gitan-aw, dili lang Liloan. Di ba? Mao sad ang gisulti sa Ginoo pag Book of Genesis, katong iyang giminyo na ang babae ug lalaki, ingon di siya, "Sanay mo, lugpa ninyo ang tibuok kalibutan." Kalibutan yun. Dili Liloan, dili Pilipinas lang, dili Amerika lang, dili Europe lang, dili Canada lang, kalibutan, usa gyud ka kalibutan. Nindot, no? Ug mao ni ang hingkod nga magtotoo. Kana bang ang iya ng tan-aw sa kalibutan murag usa ka lawas. Gani si San Pablo dinhi sa unang pagbasa, ingon siya, "Unsaon pagkahingkod ninyo magsige pa mo og pili-pili og tao?" Nay uban moingon kuno, "Dapig ko ni Apollo." Kani si Apollo, usa ni ka magsasangyaw sad nga murag pupariha sad ni San Pablo ka maayong mosangyaw. Nga pero nag-una si San Pablo. Ingon siya, ang uban sa ninyo moingon, "Ako si Pablo," or "Dapig ko ni Pablo." Ang usa dapig sa Ginoo. Di ba sa ato dinhi sa Pilipinas, naa mo na ano? "Ako mo ni akong partido. Kani akong partido." Nya nganlan dayon ta. "Ah, kuan day ka. Ah, kuan day ka." Mao nay mga gitawag og mga bata sa pagtuo. Mao bitaw dinhi sa atong simbahan, dinhi sa atong parokya ba. Pasalamat gyud ko nga murag nakahatag ta og pamaagi aron muhingkod tas pagtuo sama aning atong pamaligyag slot. Tibuok kalibutan, kutob sa namati nato nakabati pinaagi sa social media ug ang tanan sad nga manimba dinhi atong giimbitar, palit mog slot. Kay ang tuas Canada, tuas Amerika, Australia, Japan, Europe, Saudi, Hong Kong, bisag asa, Luzon, Visayas, Mindanao, kutob sa dunay hingkod nga pagtuo mipalit og slot. Ngano man mibati sila nga sila kabahin aning maong simbahan. Naa bitay ning istorya nako ba, "Father, sige man kag tabang sa mga laing parokya ngadto pa sa Gikuas Diocese nya, sige man kag ingon nga naa pa kay project diha simbahan. Nganong di man na nimo unahon? Nganong na may panahon nga imong hunongon ang imong project?" Unya tabang ka didto, Bishop Chupilo Camomot nga Thanksgiving. Gihunong na sa nimo imong project diri, tabang na pud kas kapilinya ana. Nganong inana man imong kuan nga ni apa may panginahanglan dinhi? Musabot ra na sila. Ano ikaday saligan?" Sakto, no, Brad Loloy? Sakto, no? Oh, ni atong finance officer, Brad Loloy, sakto kayo eh. Nya ako dayon siyang gitubag nako. Ang tan-aw man gud nako sa simbahan nga ang kining atong parokya ug ang parokya sa butang natos Manghilaw ug ang didto kang Bishop Chupilo Camomot nga activity ug ang Kapilinya, apil na lang atong gitabangan nga simbahan didto sa Suluhulo, naa pa didto sa Masbate, naa pa sa laing mga lugar, ang seminaryo, ang monasteryo sa mga madre nga ato sang tabangan, nakuha man ay kalainan, murag usa ra man ta, mao ra man ning simbahana. Mao na pwede na to hunongon dinhi kay itabang didto ang atong paningkamot pananglitan sa Kapilinya tungod kay usa ra man kita kasimbahan. Mura ra man ta og dunggan og tiil. Usahay ang tiil mohunong tungod kay di nakadungog ang dunggan, di ba? Di mo padayon og lakaw ang tiil kay wa na siya nabati. Tay sa ragod, asa naman ta? Hunong sa agod. Oh, di ba? Kay ang dunggan wa na nabati. Ang mata dili sad lain sa tiil og sa kamot. Dunay panahon nga ang kamot ug ang tiil muhunong kay ang mata di na makakita. Kakuha mo? Ang mata sad muhunong sa tan-aw, kita panalitag chicks ang pare na magsigig tan-aw sa chicks ba ang pare kay ganahan ba mi ana. Tan-aw nga to. Uy, natunok man ang tiil kay kadanghag lagi kanang sige nagtan-aw dito, nakayatak man noon og lansang, natunok ang tiil. Unsa may buhaton sa mata? Muhunong og tan-aw dito kay mututok, uy, ay, uy, ay, ay, naunsa man diay ni, di am diay lansang. In short, og usa ra ta, automatic tang magtinabangay. Sige, lingi ay mong tupad. Ingna siya, imong tan-aw, usa ra ta. Ingna ano. Pasabot, og wa ko'y bugas, tagae kog bugas. Ayaw kog pautanga. Kay kung imo kong pautangon, pasabot, lahi din ang imong kwarta kaysa ako, lahi din ang imong kinabuhi kaysa ako, kung imo kong pautangon. Mao nang imo kong paninglan, hangtod mag-away na ta. Di ba? Pero giisip pa nako nga ikaw ug ako, parihara, unsa imong panginahanglan nga ni ako'y ikahatag, akong ihatag nimo. Mao na ingon si Kristo, "Love your neighbor as yourself." Meaning, kamo, kauban mo sa akong self, ako sad kauban sa ko sa inyong self. Nya inyo di kong pautangon. Muingon di ang mata, "O tiil, ni tan-aw nako nimo ha, ni tabang nako nimo og tan-aw, naa kay utang nako." Nya mingon sad ang tiil, "Ako ha, ako bayay nilakaw aron maduol ka sa imong gustong tan-awon, naa sa kay utang nako, bayri ko." Ana di ay. Nya mingon sang baba, "Sige baya kong usap, kapoy kay usap, aron ikaw tiyan naa ka dihay masuod nimo kay gigutom na ka diha, na kay utang nako ha, bayri ni." Ana di ay. Ah, mao na. Mao na mawa unta ning envy, kaning pag-isipay, kaning pag-iyahay, ug kining panag-away, ug kining gubat. Unsa may gigamit sa Ginoo? Grasya, gahom. Iyang gipakita dinhi sa atong ebanghelyo nga bisan kanang hilanat, kanang mga giyawaan, kanang mga masakiton, hikapon ra na niya, maayo ra. So unsa may gisangyaw ni Kristo tibuok kalibutan nga ingon siya, "Akong sangyawan sila nga ang gingharian sa Dios ni ana"? Unsa may gingharian sa Dios? Kalinaw, kalipay, panaghiusa og kining kaayuhan sa atong mga sakit. Pasabot og naay Ginoo, mawagtang ang atong kabalaka og kahadlok. Basta naay Ginoo. Muna isangyaw nato ang Ginoo sa tibuok kalibutan aron mawagtang ang kahadlok. Tanawa unsa ro'y gibuhat sa kalibutan. Gihadlok ta. Kani ding nagtap-tap ta karon. Unsa man ang kahadlok? Kana bang hadlokon ka unas tanan nga masakit? Kinsa dinhi ang dili mahadlok masakit? Asa kabot? Ade usa di na mahadlok. Kamong tanan hadlok. Awa na, kuha na mo siyawa. Nganong mahadlok man kang masakit nga kun naay Ginoo, ayohon raman imong sakit matud pa sa atong ebanghelyo. Giayo raman. Ikaw nya pa og dili maayo, ay sagda ilag mamatay ka. Ngano man? Wa baya mohunong si Kristo sa kamatayon? Unsa may laing sangyaw sa gingharian sa Dios nga ang kadtong mga tao nga nasud sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan, tua nay giandam nga puloy-anan sa kalipay nga way katapusan nga mao ang langit. Mao na ang atong tubag sa Salmo. Unsa ti tubag nato, Salmo? Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Ngano man dili mohunong sa kamatayon ang ilang kalipay. Tuay sumpay, maguol kag masakit ka dinhi, tuay sumpay. Maguol kang mamatay ka dinhi, tuay sumpay sa kinabuhi. Pero siguro alang nga nabilong kas gingharian sa Ginoo. Kinsa may mabilong? Matured sa pagtuo. Kinsa may matured sa pagtuo? Way kahadlok. Di mahadlok masakit, di mahadlok mamatay. Mao na ang ato mga martyrs, ila nang gipakita. Para gud anang gagmay patang bata, sa ignaog na no arabay ungo diha, labantay ka gyud. Sige, sindig naog nay ungo diha. Kita na day mo ungo. Kamis una, ay mo pagduaan ng sipol, ay mo pagduaan ng dagom, ay mo pagduaan ng sundang, masamad gani mo, mugawas ra ba ng pari ng YO. Kapila naman ko nasamad, akong gitutukan, wa gyud pari ni gawas nga YO. Nahimo na lang kong pari, naalang gyapon ko YO. Ang in short, kanang pagpanghadlok, kana bang dili nato makita, hadlokon lang ta. Nya kuwang tas pagtuo, mutuo ta ana, gitawag na siyag tuo-tuo, superstition, superstitious belief. Kanang superstition, hadlokon kas dili nimo mapruibahan. Gibarang ka na, niburot imong tiyan. Barang nga nag liver cirrhosis naman di ay. Gibarang ka. Mao na budget dayon. Palitan ni, palitan ni, palitan ni, paghikay, paghikay. Budget, pirmi gyung mo pauli kini atong kahadlok, ang ato gyung suporta aron mawa atong kahadlok, kwarta. Mao ingos Kristo, "You cannot serve both God and money." Ang kwarta, kung gusto gani nga mo govern nato, gusto siya nga mo atong higugmaon, hadlokon gid ta niya. Mo nang mahadlok kang wa kay kwarta. Hala, ilog yun kwarta, hangtod na lang nagpinatyanay na ta tungod sa pag-ilog anang kwarta, kay ang kwarta hadlokon ta. La la la, ayaw trabaho, wa na gyud kay kwarta. Hala hala, sigig panganak, wa gyud kay kwarta. Palaygit na, palaygit, inom og pills, inom pag kondom, pag ayudi, kay na na na, wa na gyud kay kwarta, daghan ka. Napaingon la overpopulation kuno ang kalibutan, lain na sa ning pagpanghadlok, overpopulated. Tinuod ba nga overpopulated ang kalibutan? Pasapot nagdasok na tag maayo. Uy, ang kalibutan is over corrupted. Unsa may sign sa corruption na ay mga tao nga mutigom og dako kayong bahandi siya rang usa, samtang ang uban wa nay makaon. Sige, simple arithmetic. Net worth tibuok bahandi sa kalibutan pila? I-google ninyo, naman sila measure diya. Sa akong katapusang pag-google, moabot ko no og mga 400 trillion US dollars. Mantingal ito? Murag ana. Oh, nasayop lang ko or 24 trillion ba to? Basta trillion niya ang mga tao 7 billion. Bisag ibutang lang nato 100 trillion dollars ang net worth, i-divide nimo sa 7, tagpila ang 7 billion, tagpila ang kada tao. Imagine na lang. So di gid unta ta maglisod kay dako man ang net worth, no? Basta di tumuubo sa 200, limot lang ko, trillion ha, wa maghisgot og billion ni ang tao, billion ra. Pero naay usa ka tawo nga nagkupot niya, mga 1,000 ni sila kapin. Ang number 1 ani nila nga billionaire nagkupot, iya ra gid ang kaugalingon, $300 billion. Iya ra na siya rang usa, 300 billion ang iyang gikuptan. Pila ka kabuk tao? Ang nawagtangan sa ilang share tungod sa iyang pagkupot ana niya. Sige pa gyud ni siyag padato og kini sila mao'y nagsigig hisgot nato nga overpopulated na ta. Over corrupted. Siging higugma ang kwarta. Ako gadudam sa gay kuaning lain na sang pagpanghadlok, di man gyapon ni nato mapruibahan. Global warming, climate change. Gaduda gyud ko aning di ni tinuod. Unsa man gibuhat sa mga banggiitan aron mo haom anang ilang global warming o climate change? Gimanipulate nila ang nature using the power of kaning internet or kaning unsa na kanang satellite nga gikontrol sa computer. Kana motuo ko ana nga maka-create silang mga baha, maka-create silang mga bagyo, mga linog nga ila rang mugna-mugna. Pwede man na kay ila mang ma-manipulate ang power of nature pinaagi ron sa atong technology. Mga bright man kay na sila, mga scientist nga way pagtuos Ginoo. Nya gihadlok dayon ta. Unsa naman sa isunod nga isulti? Ah, budget na sad. Budget for climate change, budget for global warming. Asa man ta mamalit? Adto gyapon nila. Ah, sus, negosyo, kwarta gihapon. Mao na ni hari ros kalibutan ang kahadlok. Ang Ginoo nag-ingon, "Panglakaw mo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita." Unsa may maayong balita? Basta naay Ginoo, wala kadang hahanapin pa. Bisan pagmamatay ta, bisag matapos pang kalibutan, tuay giandam nga lain nga og permanente nga puloy-anan, and that is heaven. O bulahan ang nagtuos Ginoo. Bulahan ang wa mahadlok sa panghitabo sa kalibutan. Gilingian na imong tupad. Nya, unsa man ka? Wa na kay kahadlok? Ya. Nya kinsa man tong di mahadlok? Unsa iti mailhan dinis atong simbahan, kusog mamalit og slot. Ah, magkahiusa lang ta, wa gyud gutom. Pero di na ta magkahiusa, daghan ang magutman. Kung magkahiusa lang ta, maayo gining ato mga sakit. Kung mahigugma lang ta sa usag-usa, mawagtang gining atong kakabos. Pero magsige gani tag-away, mga matay gid ta padung sa impyerno. Nya mao ni ang maayong balita isip parokya, isip simbahan, isip mga magtotoo.